Katong mga kongresista nga namirma pagpa-impeach ni Vice President Sara Duterte, mangutana kuno ko ninyo, wala mo nakasuway og pangawat? Sud sa pipila ka tuig nga nahimo mong kongresista sa inyong distrito, wala jud mo nakasuway og pangurap? Kay murag hipokrito ra kay ta diha dapita nga inyong gipa-impeach si Sara Duterte kay nalambigit sa corruption tungod sa iyang confidential fund nga 600 million kapin nga giingong wala masumada og tarong o wala maliquidate og tarong tungod sa mga dokumento nga giingong questionable kung asa padong ang confidential fund ni Vice President Sara Duterte. Hinungdan nga inyo kining gipa-impeach aron manubag kini ngadto sa Senado. Pero mangutana ko ninyo, sukad masukad, wa gyud mo nakasuway nga mangurakot mo? Wala ba mo nakasuway bisag kausa lang nga nangurakot mo? Be, wa gyud mo nakasuway bisag kausa lang nga nangawat mo sa kwarta gikan sa kaban sa katawhan? Una mo motulisok sa laing tao nga gipasangin lang ninyong kawatan, pangutan-a kuno ninyo inyong kaugalingon. Kung wala basad mo, maapil sa pangawat. Kung wala basad mo, mangawat. Ayaw kung ingna nga wa jud mo midawat og under the table sa inyong mga proyekto sa inyong distrito. Pila na kabuok kontraktor ang mitunol ninyo og sobre. Kanang inyong mga infrastructure projects sa inyong mga distrito, wa di ay mo nakasapi ana. Mao din kini mga kongresista ganahan og mga infra nga project sa ilang distrito kay na may SOP, mga suking tigaminaw. Unsa man, in good faith man kahatong inyong pagpirma sa impeachment ni Sara Duterte. Limpyo man kaha inyong konsensya atong inyong pagpirma sa impeachment ni Sara Duterte. Or basin na balaka mo nga dili mo mahatagan og budget para sa inyong distrito, maong naahat lang mo og pirma. Kung mauman gani na nga masiruhan mo og budget sa inyong distrito, kung dili mo mamirma sa ato pa, gi-hostage di ay ang budget para sa ayuda sa mga katawhan kay dili man marilis kung dili mo pirma ang kongresista pabor sa pagpalagpot ni Sara Duterte. Unya kanang pagpunay og paghatag og ayuda sa mga kongresista ngadto sa ilang mga konstituente, dili man na maoy main function sa usa ka magbabalaod. Dili man na maoy trabaho sa tigpanday og balaod nga magsigig panghatag og ayuda. Kanang manghatag og ayuda ngadto sa katawhan, trabaho man na sa DSWD. Dili man na trabaho sa usa ka magbabalaod. Ang usa ka magbabalaod, magpanday og balaod alang sa kayuhan sa kinabag-an. Dili kay magsigig panghatag og ayuda nga trabaho man na sa DSWD. Unya sa di pa ko motabok og laing topic mga sukin tigaminaw, akong klarohon ha nga wala ko modapig ni Vice President Sara Duterte. Ako lang gi-present ang issue. Unya kung tinuod man gani nga gibulsa ni Sara Duterte ang iyang confidential fund, ang ayan na po siya nga mapreso mga suking tigaminaw. Unya mas maayo po ni nga motingog si Sara ngadto sa Senado aron madipinsaan niya iyang kaugalingon, malimpyuhan niya iyang pangan mga kabombo. Pero ang issue diri katong pagpirma sa mga kongresista sa impeachment batok ni Sara Duterte, unsa man to? Wala ba gipugos ang mga kongresista atong panahona? Ila ba tong kaugalingon nga kabubuton? Dili ba to kontra gusto nila ang pagpirma sa impeachment batok ni Sara Duterte? Wala ba to sila mapugos ba? Or basta napugos lang to sila para naay madawat nga budget ilang distrito para panghatag ayuda sa mga konstituente, mga sukin tigaminaw? Gikonsulta ba sa mga kongresista ang ilang mga konstituente? O yun ba sila, pabor ba? Mupirma ani para pagpa-impeach ni Sara Duterte mga suking tigaminaw?
Nya katurbang mga kongresista nga namirma pagpa-impeach ni Sara Duterte, mao ra pud to mga tawhana mga kabombo ang nitila sa lapalapa sa panahon nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte pa maoy presidente. Perti naka-dikit sa mga Duterte kaniadto. Picture, sip-sip tamas ginhawa apan karon kay lahi na ang presidente. Bongbong Marcos na presidente, unya si Bongbong og si Sara Duterte not in good terms. Ang mga Duterte Marcos nagkasungag mga sukin tigaminaw. Hinungdan nga ni balitok 360 ang baruganan sa mga magbabalaod mga suking tigaminaw. Di naman sila makabenepisyo sa mga Duterte, ali na pod sila. Nidikit sa mga Marcos, mga suking tigaminaw. Mao ni gingon nga kung ang imong benepisyo mahunong na gani, hasta imong loyalty mahunong na pod. Imbis loyal ka ani nga politiko apan di naman ka makabenepisyo ato na pod kaslain nga diin ato ka makabenepisyo.